Agosto 18, 2023. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Pipila ka Pariseo miduol ug misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babae, ug miingon, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundili usa lamang. Tungod niini, kinahanglan nga dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kun mao kana nganong nagtugot man si Moises nga ang bana musulat sa iyang asawa ug pahibalo sa pagpakigbulag ug siya makabulag na kaniya? Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi ug ulo. Apan dili gayud kini mao ang sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kun siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kun mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, maayo pagdili na lang magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulun-an dili alang sa tanan, kundili alang lamang ni adtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo kay natawo nga kapon ng daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata niining akong gitudlo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.